Hello guys, maulan no nga kabuntagong. It's raining man. Nindot ang panahon guys kaya nag-ulan. Muna po'y panahon guys nung nga ganahan kong init pero ganahan niyo po kong ulan kay bugnaw manggod ang palibot mo, especially sa akong balay guys nga ubos kayong alkuba. Munang malipay gyud ko pag ulan guys. Og later on ato po guys sa munisipyo no kay maghikay sa akong permit. Diba January naman good. Tingnan nyo na sa permit guys. Tang-tang na po atong mga nilibuan eh. Yes guys, nilibog yun ang permit karon no. It's like 5,000 pesos bisan pa mag-unsa ko gamay sa negosyo no. Kay bawal na lagi ko no ang permit sa barangay. Kinahanglan sa munisipyo na yun guys. Manang grabe yun ka stressful karon mga simanahan para sa ako guys. Anyway, ang inyong madunggan is drama no nga ikaw na promise and we are now part 13. Og duha lamang ni ka episodes guys no ang inyong madunggan karong adlaw. Naman ako upload guys para dali ra ang pag-edit. Di dali mag-edit guys ay og napulo ka episodes. Like sa part 12 no, 10 episodes yan guys mo nang dili dali mag-edit. Nang mintras duha pa ka episodes ako na lang i-upload. And anyway, I hope niyo pong supportaran guys no ang drama nga pasultihon. Ayan, nag-experiment ko guys tag 1 episodes muna akong i-upload rin no. Sama sa uban pang drama like Handumanan og Suliran. 1 episodes per upload para madungagan ang atong viewers guys. Views. Sa part 12 magbasa tag comment from Jocelyn Infante, salamat nindot ni nga drama. And from Monica Punis Pinas Casimero, nice nalingaw jud ko. From Rocky Vlog, Happy New Year. And from Lazedo, thank you sa pag-upload aning drama hang asa na day sa isa gwapa. Kumusta siya? Anyway, natubag naman nato guys no na siya sa Manila no. Og nag-training siya guys no para abroad. Ano maging ang tao guys no manimpad kung asa mo hiyang dito, asa mo kita dito yun no. Nag-apply siya guys isip nail technician, in short manicurista no, ginindot lang og ko ang term. Nail technician siya guys sa hopefully sa Dubai siya maka-abroad guys no, kay mamantong yang target yun sa Dubai. Syempre kinsa man ang nangandoy ron og abroad guys, labi na sa Dubai, di ba? Iba man gyud ta nga nindot kayo ang Dubai ron abroad no, kay open country sila ug samot mapod sa ilang mga tourist attractions no nga party kadaghan like Burj Al Arab, unsa pa to guys, katong 7-star hotel, di ba, Palm Beach ug uban pa. So I think enough na tong intro guys no, magsugod na ang drama. O kung wala ka pa nakasubscribe no sa akong channel, subscribe na yan guys. And we are now close to 14,000 subscribers no. Just 5 na lang no, 5 subscribers na lang guys og mag-reach na ta og 14,000 subscribers. Subscribe na yan guys no, kay nakita na ko sa analytics nga 50% lamang ang nakasubscribe. And the rest is wala no, mo nang sa inyong gidughayan dyan. Atong is-check be. Ayan lagi not subscribe pala is 58.5% og 41.5% lamang ang nakasubscribe. Paining atong sugilanon, ikaw na. Promise. Kakaisip sa'yo. Patawag lang kung may mga emergencies. Okay, sir. Go ahead. Sige, sir. Hello, babe? Unsa? No! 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 Sir? Carlo? No! No! Mami! Mami! Sir nga no? Si Mami. Giyatag ni si Mami. Hello? Hello, babe? Oh, si Sheila. I-off ka ng phone ni Carlo.
Mami! Ma'am! Ma'am! Sir, kalma lang. Sir. Oh, Carlo! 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 Sir, pwede paspasan pa rin mo pagpadagan? Tingali ko si mahitabo niya. Paspasan lang to, please. Kaluoy niya. Luspad na kayo siya. Lord, please. Ayaw lang itugot na may daot ang mahitabo niya. Please. Lord, please save him. Please save Carlo. Karen! Karen! Oh, Jed, Asa na siya? Kumusta na siya, ha? nasa sod. Wa ko kabaon sa niyang kahimtang. O sa man nakuyapan gud siya? Nawadan gud sa panimot? O lagi, mabito nga naratol kaayo ko. Wa ko kabaw na unsa siya. Nikalit lang siya kaluya nga nagsampit og mommy. O niya nihilak siya. Dayon mauna to, nakuyapan na. No worry kaayo ko niya. Si Sheila, coming na? Ha? Wa ko ka-inform niya. Naratol naman ko. Nakatawag ka na ako? Ya, wag ka katawag ni Sheila? Basta ko yung number niya. Imo namang number ang naanak ko. Okay. Sige. Ako na yung manawag niya. Balik na lang sa office. Ha? Balik na sa office. Kami na yung bahala ni Carlo. Okay. Sige. Adon ako. Hindi mo gid pwede nga ako mabantay ni Carlo. Hindi man gyud. Do? Babe, Oh, si Mami. Ay, sa bangon, Do. Stay put lang muna. Do, si Mami. Relax lang, Do. Relax lang. Ay, stress. babe. Paway una. Hindi man ko nito bago na. Kumusta na si Mami? Unsa na update niya? Babe, Tubag ako ninyo. Ang phone. Asa akong phone? Manawag ko ni Uncle. Ang akong phone. Jed, iyak ko ng phone. Ha? Okay ba? Si Karen tinggal lang niya ba? Siya man na nagdaan mo din sa ospital, Do? Tawag si Karen. Tawag gino. Ambit na lang yung phone di. Sayang. Biliin ako ma-open ang iyong phone. Pero pwede din ako ipa-open sa line. O delete ang tanang pictures ka na ang pusit ka, Sheila. Oh, si Jed. Oh. Hello, Jed? Kumusta na si Carlo? Nabalikan na ba siya sa iyong panimuot? Ang akong phone. Ipatod din sa ospital. Sir? Okay, sir. Ako ipahatod dayon, sir. Ang imong phone, sir. Palihog dawat, babe. Ihatag ni Sheila. Okay, sir. Shit. Thank you, Karen. Balik na yun sa opisina. Okay, sir. Excuse me. Oh! May alam des, Karen. Excuse me, ninyo. Oh, noon sa may dagwayan ng usa. Ngano ka, Do? Uwa, si mong naong, Roy. Taas pagyapon ng iyang BP. Nasuko man na siya. Pero bago ra sa noon na siyang gipainom og tambal. Ay, palabig ka lago, Do. Kinsa man di maglagot? Di nang ipahatod. Siya ginihatod. Ah, si Karen. Babe, busy tingali ang mga tao. Wala ing makahatod. Kung may busy sa opisina, siya dapat ang pinaka-busy. Di siya angay basta-basta na lang mubiyak, iwa ako. Na-worry mo siya ni mo, Do. Maog yun. O, sige na, kalma na. Niyanay mong phone. Off lagi ni. Ha? Iyang gi-off? Do, Oh. apasa itong mabayahan na do. Wa ko ito kalakaw layo. Usa? Palihog do. Ha? Babe, ayaw na good.
Di na ginamuubos ng imong BP. Bakal malang good. Do. Di ba ikay niingon nga dapat dili mo biya sa office si Karen? Kiwa ka? Pasang di na to ka makabalik din sa office. Babe, inhale. Exhale. Balik ka. Ay, di ba mangumusta makaabot ni tita? Matod. Si Mami di ay. Naunsa na ka si Mami? Ma'am, kasal man ka mo eh. Ingon ka excited na kang mo-attend sa mong kasal ni Sheila. Yang ano na ka din eh. Ma'am, fight ha. Fight lang yun. Pagpakaayo. Para maka-attend ka sa mong kasal. Babe, ayaw palapi. Di sa di malipay si tita kung maunsa ka. Hinumdumi nga ni perma ka o waiver para makagawas. Dili para ba unta kay discharge sa doktor kay kuyawan pa sila si mong BP. Magampo ta, babe. Atong iampo si tita. Okay, babe. Dili ta pwedeng magdugay din sa sud. Okay. Ma'am, mugawas una mi ha. Pero anhara mi sa gawas sa pultahan. Di mi manglakaw. Ma'am, fight biya ha. Magpakaayo. Ayaw tang kupyai. Please. Okay ra ka? Okay ra. Sulti sa tinuod ha. Kung may pamation gani, sulti yun. Thank you, babe. Sure ha? Okay ra ka? Okay ra lagi ko. Ayaw lang kayo palabig ka worry. Ma-okay ra lagi na si tita. Di na ako kalikayan. Kuya, wanggid ko. Oo. Natural naman na, pero ayaw lang sa palabi. Salamat kaniya ka. I really need you now. Niara ko. Dili ti kabiyaan. Thank you. Ay, sorry. Gid kaayo na langan ko. Grabe, gid ta traffic. De, Nagpaluto ko ni ate. Mga ona ta? Ato lang ta sa kantina. Pwede naman tingali magdaog own food dito. O niya, mo palit lang ta og drinks nila. Tanate. Ay, kamo lang day gwapa. Dinilang ko oy, ako lay puli gwardya. Anhiram man kaha sa gawas. Ote, di man pwede sa sood good. Nahala, sige pangaon na mo dito. Ako na din eh. Babe, tana. Ay, tahon sad sa duha oy. Haskag may mahitabo sa inahan ni Don Carlo. Di madayon ilang kasal. Dinhi yung dapita nga akong gisapupos, Carlo. Na-feel pa na ko yung pagsandig sa akong dugan. Ug ang akong pagsapupo ni sa akong mga bukton. Og sasakyan na wala nagpaingon mi sa hospital. Ako paghihapon siya gisapupo. Minhigit sa akong mga bukton. Oh, Carlo. Bisan din kayo tudungay. Og bisan wato ni mo makita. Dako na kayo itong butanga para nako. Dili gito na ko mahimong makalimtan. Oh. Nag-usap ka na, Sam? May gipunit lang ko. May gipunit ka? Pero gaya ka. Nag-usap ito ka na, Karen? Oh. Nag-usap ito ka na, Karen? Oh. Nanguta na kag naunsa ko.
Worry na ako sa hitabo ganina. Yung sa ka? Kini. Ano man? Kini, Jed. Dinig napita. Dinig napita ako gisapupos, Carlo. Dayon niyang katumba. Oh. Bisa malang katong nga moment, nakagakos ko niya. Dili siya sa kumbaga bukton. Pag sasakyan ni Sir Ricky, sa tanapaingon mi sa hospital, nagsapupugi hapon ko niya, Jed. Ako itong i-cherish ng mga moments. Katawa na noon sa... Okay na, sige lang. Katawa ilang ko. Okay na yun. Ang importante nga na ako itong moment o ba niya. Huwag ko'y paki ka na ako nagisumsumans libak sa akong office mates. Huwag ko'y paki, ana. Kato nga moment with Carlo, mauta importante para na ako. Uy, Karin. Gising. Kung kahibaw si Carlo anang imong gisulti, no? Siguradong musamot tog kalagot mo. Kahibaw ka kung nga nung nako karon. Para pangutanon ka, nga nung imong gihilabtan ng iyong phone. Huwag mo ko mahilabot siyang phone. Imong gi-off. Uy! Kung na-off mang gani na ako, wala na ako tuyo Tungod ng tingalis akong karatol, ako napislitan. Wow! Witan lang. Ilong press mo ng power button sa kilid para ma-off, di ba? Og tuyo o mag-good na kay di mo na mahitabo nga mapislitan lang by chance. Ako gyud imong gistoryaan na, Karen? Really? I mean, tingalito sa kung una-una. Naratol lang magugko ato pag-ayo. Na-recall ni Carlo nga nag-istoryahan na ipasila ni Sheila before siya nawad-an og panimot. Meaning, nga imong gi-off ang phone aron maputol ang ilang convo. Ikaw ba? Imbus naman. Imbis imong ibana ng imong atraso ni Carlo, imong maninungpunan. Huwag ka maghuna-huna. Saan na? Okay ka sulti? Unsa pa ba yung may sulti? Hawa na, bistado naman ka. Ako gitoyog off. Gusto ka? Ako gitoyo. Ano ba po tuloy lang pa sulti ni Sheila? Ano bisan sumubo malagay kayo na ako masolo si Carlo? Dili ko mauwa mo ang kunana. Huwag nag-wish ko. Nagtili madayo ng ilang kasal. Yabagal lagi ba yan, ha? Dili na lang nato ni ipaabot ni Carlo, ha? Tigalig unsa iyang buhaton ni Karen. May ganin niyang i-kick out. Atod, asa ni si Carlo? Tuwa sa klinik sa doktor ni tita. Kuyog yang angkol. Uya sa kong migo, eh. Stress yung kay Sharon. Wag development si tita, no? Naghiskot man to sila og surgery. Lo, makasugakod ba si tita? Mao ni pangutana, Jet. Sula. Natay may bagid nga niya siya sa Pinas. Okay raon tatos gawas kay mas advanced man lang technology dito. Naana gyud sa kamot sa Ginoo ang kinabuhi ni tita. Ana gud. Jed, ayaw lang yung sulti si Carlo, ha? About ni Karen. Oo. Di na ko siya sultihan. Ang mga tao, klaro kayo nga ako lang gihimong sumsuman. Pakin ako inyo. Wag yun di ay kay suod sa inyong opisina, no? Wa man gyud ko kabantay nga may kuyog ka nga mukaon. Permira man gyud na nga magsolo ra ka. Kasi labot ni mo. Wa. Concerned citizen lang. Pwede ba? Pahawa diha. Ikay pahawa din eh. O ganagot ang imo kong papahawaon. Nga man ko. Pahawa din eh kung di ka gusto nga may mahitabo ni mo. Hilaw sabi ni mong tiguwanga ka, no? Bisan ikapitag ihay ning kantin, wa kay right na mo papahawa na ko. Kay gibayran ko ni akong gikaon, wa ko ni pangayo, So, gusto ka madisgrasya na sad parehas atong miaging buwan? Tanawa, naay warning sign. Tanawa, warning sign nga under repair ni nga area.
Oh, Kung maunsa ka, wa milabot ha. oh, Ayaw kong ina nga wa ti kagibadlong. Bahala ka sa buhay nimo. tingaling madisgrasya na sad ko no. Mobalhin ko, uy. Oh, ay! Tuwa na si uncle ni mo? Oh. Ubalit na siya sa hotel para magkapahuway. Nga nawa mo siya sa inyo, do? Layuan siya. Mas mayo sa hotel ra kay dool ra din sa ospital. Makadali-dali na siya kanhi. O niya, unsa may sulti ni Doc about ni tita? Nagisgot lagi siya sa surgery, pero i-consider niya ang edad ni Mami. Nag-isa? So, sa ako naman lang. Uy. Hala, paingon lagi to sila sa ICU. Babe, ang doktor lagi to ni tita ang nagdalik paingon sa ICU. No! Si Mami! Mami! Do! Carlo! Do! Babe, wa pa ka mukhaon. Akong gana. Ayaw pag-ingon anak, good. Bahalag wa kay gana. Kaon lang yun. Bisag kamay lang good, aron masudlan na imong tiyan. Ato na ta sa sud na, para makakaon ka. Okay. Ma'am, biyan sa tika. Mukhaon sa ko. Tara, babe. Agi mi kamay, excuse. Naa si Karen. Kuyog ni imong mga staff. Ako na lang atubangon. Kaon gid una. Ako na lang una atubang nila. Okay. Dito sa front, guys. Dali. Hi. Hello. Si Sir Carlo. To pa sa sud ni Kaon. Guys, pwede ra mo view sa mami ni Sir. Salamat sa inyong pag-ani, Karen. Feeling family na kayo ka, no? Oh. So, unsaon naman lang inyong kasal? Nga namatay man ang mami ni Carlo. Cancelled na. Oh. Hmm? Mapuspone lang tingali, Karen, pero dili may tabong makansel. Oh, Hey guys, nalagi mo. Jed, maayo kini aka. Naghanang nangutana. Unsa na ko ni mahitabo sa kasal ni Sir Carlo. Karon nga namatay ang iyang mommy. Next week na supposed to be ang kasal, diba? No, ang bride, oh. Sipang tanaw. Abi magud na kung na kinahibawan. Close magud mo ni ni Sir. Kung close me, mas close sila. Pauta na din ng bride. Jed, nangutana na siya nako. Ug ako na sana siyang gitubag. Wa lang gitingali siya makontento sa akong tubag. Kamatuon. Oh. Unsa yung problema? Hi Sir, good evening. Our condolences, Sir. Salamat din niya. Do, nangutan na sila. Kung saan ako na mahitabo unya sa inyong kasal. May rason para dili ni padayon. Dili ba gud lain, Sir, nga namatyan ka, unya magpakasal ka? Imo pa ginang mommy. Dili ka kaniya kagon, Sir? Mas kagong ko niya kung ipospon ang kasal. So akong klarohon sa mga nangutana, padayon ang kasal bisan gihaya pas Mami. And ayan guys, nadugan na po nato na ang lang episode karong adlaw diri sa Ikaw Na, Promise. And 2 episodes lamang yan guys no ang inyo nadunggan.
I hope nalingaw mo guys sa inyong pagpaminaw. O kung na may mga reaction guys, no, comment, so i-comment na yan sa obos para atong basahon sa sunod upload na to guys. Guys, para sa daghan pang komentaryo ang hita guys no sa PMJS. Hopefully naka-upload na sila bago karon no kay Lones man ron guys. O unta dili na po na related sa Pasko ay kay murag sumo naman no, puro lang Pasko ang ilang mga kuan topics. Dito guys, lalaki pinuluputan at tinuklaw ng isang napakalaking sawa. Ano naman siya, gituklaw. Sa may ang gibuhat di ay, sa man siya. The following content may contain graphic or violent imaginary. Atong i-confirm. Ang isa kasing lalaki, sugatan matapos tuklawin sa puso ng isang sawa. Ay! Ang ahas nagkabraso ang tama at halos 2 metro ang haba. Pumulupot pa sa kanya. May nalanggani kay Sawara guys ang nipulupot niya no. Dili kaayo kuan venomous nga snake ba kung kuan pa lang ni king cobra na wala na ni guys nga laki. Unta na luwas na ni siya no. Unsa mga hinungdan oy nganong gituklaw man ni siya, unsa man iyang gibuhat basin iyan ning gidakop ba niya ni sokol na lang pud ang bitin. Sa higpit ng pagkakapulupot ng sawa sa kanyang bewang at paa, ang lalaki napaupo na lang sa ilog. Nagsakra kinang? Pulso na Yay! Sa tunggalian ng tao, ang ahas, kaninong lakas ang mangingibabaw. So kaninong lakas guys ang mangibabaw no. Pero for sure way ko andiri ang bitin. Kay nitabang na magud ang daghang tao pila ra mi paghiwaan asa kwan oy. Di ba pero ngan magud nga bitin yo nasamaran na siya guys nagkas ang color sa ano tubig dugo na. Year of the Snake ang 2025. Pero imbes Ay. Korpo kasayod guys nga ang karon pa lang ato no is Year of the Snake. Siguro swerte guro guys no kung magpalit tag mga kuan no figurines or mga furnitures no tawag ano palamuti nga snake like. Trahedya ang sinapit ng isang lalaki sa patnungon sa antike nung inakala niyang jackpot na nalagpas. Bigla na lang siyang tinuklaw at pinuluputan. Isa pala kasi ito, sawa. Kwento ng saksing si Mark araw ng Pasko nung may narinig siyang humihingi ng tulong. Araw ng Pasko guys, December 25 ni nahitabo no, mismo gyud. Nagluluto kami kasi Christmas, tinawag kami. Meron daw nakagat na ahas. Pagdating namin, kinakagat na yung pulso niya ng ahas. Ang biktima, ang 40 anyos niyang kapitbahay na si Tito, na nung mga oras na yon, nanghihina na. Nakapulupot sa bewang papuntang paan niya. Sobrang takot talaga. Hindi ko malaman kung anong gagawin ko. Halos maliligo siya sa sarili niyang dugo. Sinubukan nilang tanggalin ang sawa. Loy kayo guys, nanghihina na ang Lucky. Loy gay kaayo. Daghan naman kung dugo ang nawala niya.
sa pagkakapulupot sa katawan ni Tito. Pero sadya raw itong makapit. Hanggang sa sinamar na uwi sa isang desisyon. Kumuha talaga yung mga kasamaan namin sir ng patalim. Pinuto na lang yung ulo niya. Hanggang sa ang tila kapit tukong ahas. Natanggal na rin sa wakas sa katawan ni Tito. Pero hindi pa siya ligtas sa kapahamakan. May nasa kalahating litrong dugo din kasi ang nawala sa kanya. Kaya putlang-putla siya. Ay, kaluoy guys. Ay, kalahating litro ng dugo ang nawa. Saan nga natunog, magutput sa iyang pulso ang pagpaak sa bitin. Nawala na ng malay. Dinala na lang namin sa taas at saka tumawag ng ambulance. Ang kanyang pamilya na rumisponde rin ng mga oras na yon, napasalampak na lang sa sahig habang naghihintay sa sasaklolong ambulansya. Yung gamit ng anak ko, inubat. Tapos tinali namin sa kamot niya para hindi siya maano talaga yung dugo. Grabe nang hina po ko guys kay talawan manggut po kog dugo. No iking lucky guys yung nakuyapan siya. Minsan nakuyapan lang ni what if na doyonan ni. No iking lucky.